kanang lusyo, Claire. Sigurado mo nga naa sila si Kirara? Oh, mo maingon ni Dudong Pawik sa Maria nga nangaligo daw sila Kirara og dagat. Inya na daw sila diri ah. Sure, magka nga diri agyod. Oh. O sige, para mahibalaan na to. Mato nang tagtusunahan. Tara, tara. Ate, baluman ko, Claire. Sa di magduman na, di ta magduman. Kirara, lami kaayo sa paminaw nga naa ta sa dapin sa dagat. Relax kayo ang akong hunahuna. Ani ba? Nindot mo ta kung ipauban nato si Lucio, si Maria ug si Claire. Kay para bibot ta ba? Kasamok atong tulo? Labi na si Maria ug si Claire? Sapat kaayo? Namamaligo na ta. Pag una Kirara, titiod ako maligo. Ama, maoy magdungan o tatangguman. Sige na, lakaw na dito. Sige, sige. Sige lang Kirara, musunod lang ko karon. Ikaw ba? Musalong ko, be? Mas pastila ninyo lusyo, Claire. Bumalik klaro na inyong info. Ingon mo, tadi rin nangaligo sinang purita o si Kirara niya. Asa man ron, no? Naabot na lang ta diri, ah. Ano ba ingon ni Dudong Pawik? Ay, masige atik ra mo ni Dudong Pawik. Isa, isa, Tuukan mo. isa. Unsa man? Panawar ako ninyo, oh. Murag silang purita mo na. La, oh. Murag si Kirara manaok kanang nasa tubig. Ay, tama gyud ay mong duha. Tara, mandungan ta. Kirara! Kirara! Jama! Ala, ayaw pala nung kayo ha. Mubo kaya kayo ka. Kirara! Nang, what a coincidence! Na si Maria, si Lucio ug si Claire. Grabe, jud mong tulo ba? Bisan naa na nagani mi sa dagat para makarelax ang akong utok. Naa na pud mo magsamok-samok. Grabe, pug nimo makagrabe nang oy. Ikaw nang ba? Wa jud ka nag-ingon nga mga ligo day mo og dagat. Kamo ra may naghappy-happy noon. Ikaw nang. Maria, Claire, Lucio. Dali na mo, mayo kinangapas mo. Naipasikirara nang o rides on pa kaayo. May gani nang wala na liwat nimo. Yan, kaya kasi na ka maligo sa amin. Rides on sa inyong kalimutaw. Pertigin si Pataw. Nang, kuniti sa akong sarina lang oh, kay mabasa. Ikaw, Claire ha? Kaya nag-istorya ninyo nga namin sa sinagat. Pawik si Kirara oy. Yo sa pakirara kagamay ra aning dagat sa Santa Maria kadali ra tong tulon. Oh. Oh. Ay, ang dili makatingog og pabitik ane. Uy, ano? Sige. Sige kay una kirara. Maayo kay ni apas ning tulo. Kay nalingaw pud si Kirara. Ay,